bulus kanu sangkaya channel tano saka na mabubaya ka mangilay sa mga pananaroon na maranaw agu umaganad sa ungangan na pararaka ang kaya channel. Sa datan na po nakapagpuon na ubago ka sangkaya channel na ubang kakalipati mag-subscribe agu dikning kaon ang kanana notification bell ka ang ka pupakatukaw ko umanip kibugu a video. Madiang subulawan ako melas sa kulilingan may kedakal saranaw subukalag amuntia na di tahun bubukulan na lorong bikitan tahun para tiaya so tao Saudi makam berdawag sudah tumanong kuingat na anda nga kabesaran na petelo-talo maog so alungan na pelangkap na mada surang kaian na pantar supatalam. Tabi ako pengampung atanan deda lumabi ka ini rending sa mayag iasala kang bangsa kadi makapagundakan kami kadiang kuragat so bito na diseleb na mimbakan sumuntia ada buas siga inian. Naridu ariwadaan kamampan sudat tumanong ay igagadung saranaw na tanan niya kapikir kaya panalaniran kumamuti alupaon. Kaapi ako na miyalap na asar ko paninindag ko agama Islam. Inao mga lumbay na pananadminyo so awalos sa manutaw. Paandaw mapangingiroy so iman takot tadman. Kamarga tuturanon Saudi kano panamar alang wa kalumbayan saki panang gulo niyo ko agama meatindus na banyo din tanodi kasi dina kipasod akapakambu ko tano. Sao kita kao tantang sa ingdaya dunia naroromampay sa akhirat. Ikatimbang ugaos suka penedu kaungon. Nadi kemenu kadato suka lai kasandila. Maka saya na ini lumiangkap ko ingat. So asya tagupandu na badin panang gaulo. So seeg na gusto dengke kama payo minilunto na badin na kaya labawi adinian kakaunser na inao mga lumbay na sumbay mayon tanong ko kapagayon na yon kapara maniso ingat agusto pagpaging dun akatat tayo niran. Nya kapiaranaw kasyambura kaniran sa bulawa nagupirak. Na ingatan na pagingatan kasadi mata umbiday ko sarigi dumabandes na mitalog ako karang na mibulog sa aulan. Na umakat nga erat amatampay subakurod apitirutos sa nuik na ayak kargnian na udigat hiya kape na liwalag amisang di gasadi kakeningkiran sarano na gusto gagaw na kaya galang-galangan sa uragi sa gudapat. So papano kaupaw na masisingan niya na ubabupa kadapo ko pito man na napalaw. Kaya man na uto na adun ko na malalangan na diniyang biskatawan na ramig kaya upawan sa kapagapasan niyan ko pito man na napalaw. Na apay sugumbulian sa ulo na doon makabagyan pakiyaw paupawan. Sako paganayo to na ilian susariku sa ditatang ginawain. Kaya kataw puron na balalanay asuno. Ana tak kinubak kanugun kaya kang garing ka na paganay na marin. Na mibulog na sansara. Nagigiraw kumu na bapi ako paladi sa bulawan na sikapat na tapnayan ako sa inta na sikawalo na di ko din na pagimanan kedawayan ako ron. Lanatan ay lumbatan ka pagadilan so kapal ligayin na libutan ka indun ko sa arpyo.